Patay na si. Knockdown na ang mata, ang mata. Kisa mo mata. Mata ni Mabin, isibog. Na, pildi na. Okay, we have a winner. Ang hawid pa tara si Rima yang giwakli. Na naman na. Sorry. Sige, sige. Okay, okay. Sige. Gina, sige. Sige, banat. Ano sa day? Sige day, si paana day. Buto na si mama lang Nagpopcorn na lang siya giya kaya daw na minaw. Sige day. Ako kaya di po kaya kuhilig magkaong-kaong gudog mga kuan. wala magyapoy cheese no. Okay ra gid sa ko nang walay kan anay. Okay ra. Wala akong ganahan para maniwang ko. Ala, si paana po siya. Pildi na, pildi. Uy, day. Mong lubot na, abot mo na. Diri ka. Sige, okay. Fight! Maralag. Mga manok sabong. Sagdi, sige. Okay. Joke lang, day. Joke lang, day. Ngilada po dani nga kamera po, otro po. Day. Sige. Migo lang mo. Oy, si Paay. Gusto niya kabuton si baby. Animalos ka na. Ay, gusto na siya mukulob, day. Wala ni mo na ginapatami-tami time? Nagkukulob lang ako. Wala na siya makulob. O ganit to. Bang. Gusto siya mukulob. Kadto. Wala ra siya naan siya. Pwede na ako. Natagap na gid ako na rin madarian. Panidani mo siya, wala ba siya gahilak-hilak sukad ato? Wala na otro ihang kuan. Morning guys, ang among mga babies. Isa ka Arabo ug isa ka Japanese. Japanese. Ang papa ani guys, taga Japan. Ang papa aning isa nasa Arabia. Saudi Arabia. Naabot lang ni siya diri kay gipaampo na. Mana iyang mama. Mana yang parehas sa slag buhok. Pero ang papa gid ana inana gid Arabo siya nga kuan. Yang papa pud ani dili Pinoy kana. Na siya. Hi, Japan singkwang ka? Cingko ba ni Cingka? Bakit ang taro na nila pila ka years later? Mo na inyong video diary Mabel og si baby. Oy! Si baby Arabo Mabin. How old are you, Mabin? Diyan man na yung simod. Uy, masakitan ang isa oh. Sige. Pilain mo edad rin, Mabel? Karon is May 28. So, kuan ka day? 5 months and 4 days. Si baby Mabin, Mag-7 na siya sa June. June 7, mag-7 na siya. So, karon is 6 and basta. Kamo na'y kwenta? Pero sa atong sa TikTok ba, nga pila ka years after, mga baby pa sila, nakita nila. Na Jessica ba to? Nga, ipapangita to niya nga lalaki kay... Same sila og naon ka to? Dili, katong ihang gikisan. Nga, tagaan siya og chocolate. Kisan to niya? Nya ang bata burag playmate sila ba nya ang ginasungog-sungog sad sila nya. Nakitaan kibali sa bata ang picture niya. Ihang gipangumusta, iyang gipost sa TikTok. Nya gipangita, nagkita sila. Pero ingon lang papa nga bata pa man mo, kinahanglan mag-ano sa mo, eskwela. Kung kamo jud, charot. Unsa man na oy. Di ba para sila kadak ng mga paa Cellphone? Hi. Cellphone. Sige, gamiton ang cellphone. Bye.